So, sa may mutana ko ninyo, sa atong nadungog ng Ebanghelyo, tali sa Pariseo ug sa kobrador sa buhis. Unsa may similarities, unsa may common sa duha ka tawo, unsa may inyo nakita, unsa may pareha nila. Pa mo ka bantay? Unsa may common sa ilang duha? Pareha ba? Nanaan nila? Puro sila? Puro sila makasasala? Para natong tanan garon din eh. Puro ta makasasa. Di ba? Wa may ni tando, ang katungwa mo tando. Dili makasa. Puro ta makasasala, maigsoon. Why exempted, anak? Pero makita nato din eh, unsay kalainan sa Pariseo o sa kobrador sa buhis. Ang Pariseo, gisulti daan ni Jesus. Pagsugod pa lang niya sa sambingay, ingon si Jesus, gisugiro na sabi ni Jesus kay sambingay, ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao o nagtamay sa uban. Naniguro nga sila maayong tao o nagtamay sa uban. Namo anak? Naniguro ba mo nga mas maayong mo sa uban? Masahay ba yan? Magunahuna ka na, no? Aminin na lang good, aminin. No, labi minister ta, no, transit good na good. May ko sa uban. Labi lector ta, no, puti good ako sinina. No, napakoy kuan. Di man na malikarian, maigsoon, kitang tanan, doon na tayo kinaiya ngay nana, magunahon ta nga mas maayo ta sa uban. Tinood? Na inito bagusa. Tinood! Di man manubag yun. Tubag na langgon. Di mo kaangkon. Di mo kaangkon. Sige, haya sa ron ha. Pamalandungin niya niya kung paambit ninyo. Kitang tanan na anak. Di ba ang Ginoo nga kitang tanan doon na tayo na anak. Wala mag-una-una ta nga mas maayo ta sa uban, mas maniguro ta, no? Pero unsa man tanaw nato unsay kalainan sa duha, no? Ingon diri may duha ka tawo nga ngadto sa templo aron pagampo. Ang usa Pariseo, ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog. Naglain yun siya. Unya, ingon siya, nagpasalamat ako kanimo, o Diyos nga ako, dili hakog, dili limbungan, o dili himabay, sama sa uban. Iyag yung gikumpara ng iyang kagalingon, no, sa uban. Dili ako hakog, dili ako limbungan, o dili ako himabay, sama sa akong silingan. sama sa akong tapad. Kuya, mayroon tapad na. No? Kisa'y tapad ni mo. So, marabag, kuhan yung kisa sa iyong kagalingon. Nindot kayo ang pagtanaw sa iyong kagalingon, may son. Maayos kayo siya. Di siya mabay. Di siya limbungan. No? Di siya hakog. O niya, iya pag yung gitiwas. Pakapinan pag niya. Ingon siya, nagpasalamat ako kanimo, na dili ako sama. Amo na ni. Iyan ang gikumpara ang iyang kagalingon sa kobrador sa buhis. Dili ako pareho sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag simana. O naghatag ako kanimo ikapulo
sa tanan kong abot. Di naman niangay niya isulti maigsoon. Dili ba? Nga naman. Nga naman di naman niangay isulti. Kay, ibaw mga Ginoo. Wa man tayo matago taon sa Ginoo. Ibaw siya sa tanan. Dayag kitang tanan maigsoon. Tanan atong gibuhat, maayo, dautan, bisag yun sa panato pag sikrito. Secret. Bisag secret. No. Ibaw. Wag ito'y matago. Manang dili ni siya ang isultis sa iyang pagampo. Dili na kinanglan ni apil niya. Kaya nahibaw mga Ginoo. Aritas kubrador sa buhis. Apan ang kubrador sa buhis, nagtindog sa layo, o dili gani muyahat, ngadto sa langit, nauwaw taon. Nauwaw siya sa iyang pagkamakasasa. Di siya muyahat sa langit. O niya, nagpamukpok siya sa iyang dughan, o nagingon, O Diyos, maluoy ka kanako, nga usa ka makasasala. Mubo ra kay maigsoon. Mubo ra kay niyang pagampo. O Diyos, maluoy ka kanako, nga ako usa ka makasasala. Ug mo na'y angay natong iampo karon sa Ginoo. O Diyos, maluoy ka kanako, kay ako usa ka makasasala. Mas ganahan ang Ginoo maigsoon, magpaubos lang ta, no? Mao gani klaro nga punto dinhi sa atong sambingay, magpaubos, no? Kay gitiwasan pa gyud sa katapusang bahin, ningon pa gyud ang Ginoo. Kay ang tanan nga magpataas siyang kaugalingon, ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos siyang kaugalingon, ipataas. So, humility, magpaubos ta. Manindog,